sa Hesus nagsigig buhat og maayo na alang sa tibuok katawhan. Ang mga leaders pod sa mga Parisiyo, sa mga Hudiyo ug ang mga pangulong pari nagsigi sa pangitag paagi nga dakpon og patyon siya. Ang ayan bang patyon si Jesus o dili? Kusga? Si former President Duterte ang ayan sad nga dakpon o prisohon o dili? Ay lamog tingog diya kay maisyo ta. Naamang yun ang mga ingnana, no? Na karon gubot kay nga atong politika na ay gipang dakop, na ay gipang priso, na ay gipang impeach. Ginamit ang Kongreso, ginamit ang Senado, ginamit ang DOJ, kapulisan, military, pulos ni sila mga gamhanan. Pulosad ni sila nagdawat og sweldo gikan sa katawhan. Nga matod pagani sa mga komentaryo gikan sa presidente, apil na ning mga kapulisan hangtod gyud sa barangay official, pulos ni sila empleyado sa mga tao nga Filipinos. Tuo mo dili? Og talagsaon ni sila nga pagka-empleyado kay ini ka-employed na nila, sila may mo control sa ilang employer. Mao na sila yung mga leaders nga mga yawanon. Imbis nga maminaw ka sa imong leader o sa imong employer, sila mao mo control. O ang resulta, nagkagubot. Wa na mahimuot ang employer. Ang mga tao nagkagubot na. Mao sa na inahitabo sa panahon ni Jesus. Ang mga pari, ang mga iskriba, mga Parisiyo, mga leaders, naghatag og kabugat ngadto sa mga tao. Nagpangita ang mga tao sa tinuod nga leader, manluluwas. Mao nang misaa diri sa unang pagbasa ang Ginoo pinaagi ni propeta Ezekiel, magpadako ninyo og pangulo nga mo'y mutigom ninyong tanan. Mahimo na lang mong usa kaging harian, usa ka hari ang magdaan ninyo. Og ang katumanan ani mao si Jesus. Nya unsa may kinaiya sa tinuod nga hari, tinuod nga makatigom sa katawhan, kanang leader nga andam muantos, andam magpakamatay para sa katawhan. Lingiyay mong tupad ing na pwede ka anang maong buhat, na pwede ka. Ang Ginoo nangita na, nangita siyag mga tao nga kamaobang mo translate sa gugmas Ginoo ngadto sa katawhan, dili magpakaginoo ngadto sa katawhan. Naghitabo na din sa ato, bisan din sa simbahan, kaming mga pari, ngadto na gyud sa Santo Papa, gi-challenge mi ana kanunay hinumdumi nga ang nag-order or nag-suggest pag papatay ni Kristo mao si Caiphas, ang pangulong pari sa ato narong Katoliko, mura siya Santo Papa or tawgo na tog obispo. Can you imagine ang Santo Papa mo order nga ipapatay si Kristo? Sana nagluya man na inyong now. Ka-imagine mo ana? Dili no? Mao na. Mao nang nganong nahitabo mo na? Tungod kay di man sila gustong mag-antos o magpakamatay para sa mga tao, mupatay sila. Mausa na ato mga politicians, di sila andam nga mo antos o mo alagad sa katawhan,
gusto sila nga sila maoy alagaran. Amo na mupatay gyud. Kay do naman sa ipipila ka mga politicians maanda mo alagad og magpakamatay para sa mga tao, ilan ang kontrahon. Nganong kontrahon Manila? Kay mulahi Manila. Murabag ang itom mupatay sa puti. Ngano man ang puti man maoy mo mupakita nga itom siya. Muna iya ginimpatyon ang puti. Ang pangutana lang kinsa man roy puti. Ang Team Duterte o Team Marcos. Kinsa tong gustong mupatay sa other side, mo ginay itom kay kanang puti di man na siya mupatay, ang itom man mo mupatay, di ba? Ang magmapatay na nimong itom ang puti nga. Puti stands for goodness man na. Ang itom darkness, evil. Muna kung kita sa ipapilion karong panahos eleksyon na magitay kahigayunan nga mo pilion gid nato kadtong naa sa puti. Katubang anda mo antos, anda magpakamatay para sa katawhan nga Pilipinos. Dili itong magsigilag pahimos unya tuyok-tuyokon ang balaod aron lang gyud makalusot ang ilang mga dili kayo maayo nga mga binuhatan. Aron pagtabon silang binuhatan. Maminaw ta sa social media, gubot kay sila paminawon. They talk the same law. Nag-quote sila the same law, lain-lain sila interpretasyon. Mura bag kapoy paminawon. Ang kaawana masaginang balaod pa der kay lain-lain maginag interpretasyon. Bitaw sad noon, pero usahay sagod bisan tinuod ita mga lawyers sa civil law, makakita naman gud ta nga ila naman lang gid ning gamit-gamit aron lang gid pagsuporta nila, pero ang kamatuoran unta kini man gid unta. Ang kamatuoran ba mao gid na niya ilipat-lipat pareha nang naaroy na contempt sa Senate hearing nila ni Senador Amy, Senador Bato, Cayetano, nya na sila gi-contempt kay ilalaging nakita nga mamakak yun, mamakak. Pag abot ito sa Senate President, gibuhian. Ora ginana ba? Karon mura na sila, mura maniglain ani, mura magwa may magkasinabot dire. Nga ang Senate President nga wa mo tambong sa hearing ani abot og mga 5 hours, gibuhian niya ang kadtong gi-contempt, wa gani mananghid sa committee nga nag-contempt. Makaingon tang arang-arang pa sa dinoong kongreso kay nag-contempt sa committee, sa Quadcom, sa Tricom, diretso man dayong implement. Pero dito sa Senate lahisad, buhian usa. Pero istorya sila the same nga balaod. The same ang ilang gibasihan. Ay mo ingon, di mi mo cooperate sa ICC, pero mo cooperate mis Interpol. Kunya ang ICC, adto di ay mo hangyo sa Interpol. Indirectly, maura gyapon, cooperate. Why, kuan, murabag, kita nga mga dias ubos, limot-limoton lang, mauni ang paagis pagpatay sa kamatuoran. Kanang ato mga expert sa balaod, nga nasudlan na og mga yawanong tumong, ang ilan ng kaugalingon, ang ilang gialagaran, dili na ang nasod, dili na ang katawhan. Kusog kay na sila mo twist sa mga meaning sa balaod to conform to their evil doings. Muna, kita sa taong mga di asa katawhan, kita'y gaswildo nila, sige tagpabayro na ng buhis para makaswildo nila. Ato sa tingaling tagaan o higayon, ang atong nasod nga makaginhawa. Mupili na tanian ng mga taong tinuod nga nagpakita og Diyos nung pag-alagad. Anda mo antos, anda magpakamatay para sa atong nasod. Manatanaw-tanaw na to. Kaysa ako nang gikaingon, karong umaabot midterm election, Team Marcos o Team Duterte raman giron ang ni-stand out nga murag ligon. Kanang tanan nga nangasakop diha, puparihan na sila mga prinsipyo. So kung kinsay ato dinhing natanaw nga murag
makatabang sa tong nasod nga andam o alagad, kanay ato silang butaran. Dinhisad sa atong kinabuhi nga Kristohanon, sama sa atong gisulti diri sa titubag nato sa Salmo, magbalantay kanako ang Ginoo, magbantay kanato, maingon sa usa ka magbalantay nga nagbantay sa iyang panon. Kung sundo na nato ang gustos Ginoo, iyatang bantayan kinsa man ang atong kaaway, ang yawa. Ang yawa way giila. Nya once musud na nang yawa sa atong kinabuhi, kay dili mabantayan sa Ginoo, kay nipalayo na tas Ginoo, mo nang magkagubot dayon ang atong katilingban. Kay mao ra ginay bisyos yawa, gubuton ta. Ginamit ang atong mga intellectual capacity, unya ginamit ang mga gahom, ginamit ang kwarta. Muna din sa atong parokya, sige ko ninyo og imbitar aning pamalit aning slots. Nga naman, aron bitaw mo naog ang atong panghuna-huna, mutanaw na ta dili sa atong kaugalingon kun dili sa parokya. Lingiyay mong tupad. Ingnaon sa maroy imong buhatos imong kwarta, tigom o palit og slot. Ingnaon sa maroy imong hunahuna ba sa imong kwarta, tigom ka o palit. Mingon kay ka tigom basin og nasudla na ka. Mingon kay ka palit, kana para na nas kayuhan sa tanan. Kaya magantos tani pader, mauna na makahiusa na nato. So salamat sa namalit, i-highlight lang nako dinhi ang atong immediate kay karong panginahanglan. Mahintag mahurot na ni kaning atong GHDP, God's Healing and Deliverance Powers, para ni sa atong Holy Week nga magsugod na ugma. Unya ang ato sang pista nga mosumpay dayon human sa Easter Sunday. Ang atong halin niabot nag 22,524, na apay 47,476 na available, tag 100 pesos per slot. Og mamalit lang kitang tanan ani tag 100, murag mahurot ra gid ni on or before May 3. Unya kaning naani 12 slot challenge nga tag 1,200, 718 na ang atong nadawat. Pakpakan nato ang namalit ani. Salamat kayo. Nya og mahurot na ni tanang slots kaning SBF DAG o kaning ito sang atong HPMM. Hopefully karong month of May mahurot na ni tanan. Pahuway o sa tag slot kay posibleng mabalhi naman ko ani. So basig din na hinoon mahuman ang slot mo nang hunong sa tag project niya, huwat sa tao kung sa resulta sa assignment. Sunod man ko ning kuan man ko ni month of June, mahibawaan naman pahuway sa tano aron makaginhawa mo, pero hutdon sa ninato karong May. Okay ra mo? Okay ra? Bantay dili ha. Sige, manindog na ta katong okay.